Maayong buntag kaninyong tanan ug karon atong pag-eskulan ang kabahin sa gugma. Atong tema mabasa nato sa 1 Juan 4 diya sa 7. Nag-ingon, mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma nagagikan sa Dios ug ang nahigugma siyang isig katawo anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ug matud pa din akon kita di ay nahigugma sa tong isig katawo, nakaila kita sa Dios, iya kita sa Dios ug anak kita sa Dios. Kay ang gugma mao kana ang labing dakong sugo sa atoa. Mabasa nato sa Mateo 22, nag-ingon dinhi kabahin sa gugma. Mateo 22 diya sa 47 paingon sa 49. Si Jesus mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong hunahuna. Mao kani ang labing dako o labing importanteng sugo. O ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, mao ang higugmaa ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Ug matud pa din nga kung kita di ay dapat maghigugmaay gyud ay kita kay ko kana ang labing dakong sugo. O ang basihan ana sa pagpagigugma sa tong isig katawo mao kun kita nahigugma sa tong kaugalingon. Ug kun kita tinuod nga higugma sa tong kaugalingon, so kabalo kita mahigugma sa tong isig katawo. Kay anaay kalay-inan ang anak sa Dios ug anak sa yawa. Mabasa nato sa 1 Juan 3 diya sa Gs paingon sa 11. Ang kalainan sa anak sa Dios ug anak sa yawa mao kini: ang wala magbuhat ug matarong ug wala mahigugma sa iyang isig katawo dili anak sa Dios. So, klaro ay dinino nga atong napamatud-an nga kung kita wala magbuhat ug matarong, wala kita mahigugma sa isig katawo dili kita anak sa Dios. Busa magahigugma ay kita aron nga ingon nga maiya kita sa Dios or maanak kita sa Dios. Kay matud pa dinhi sa Lucas, dapat bisan dinhi sa kalibutan na aman siya masuko nato, no di nato nang maligayan apan buhaton nato ang maayo alang sa ilaha. Lumasay pang anak sa Dios. Kay matud pa sa Roma 12 diya sa 9 paingon sa 10. Pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma, likayi ang dautan ug hukti ang maayo. Paghigugma ay kamo ingon nga mga igsuon dinha kang Kristo o pagtinahuray kamo. Pagtinahuray daw. So, kung kita mahigugma, tinuod nga paghigugma, kauban na din ang pagtawo, anaa sa kahayag. Busa, walay bisan unsa diya kaniya, makaangin sa uban sa pagpakasala. Apan, ang nagdumot sa iyang isig katawo, anaa pa sa kangitngit. Ug naglakaw siya sa kangitngit, ug wala masayod, kung asa siya paingon, kay gibutaan man siya sa kangitngit. So, dinhi, kung kita nahigugma, naluoy, ug naa kita'y pagrespeto sa tong isig katawo, anaa kita sa kahayag, anaa kita sa Dios, iya kita sa Dios ug anak kita sa Dios. Apan kung kita wala nagdumot kita, wala kita nagapasaylo, dili kita iya sa Dios, apan iya kita sa daunan, iya kita sa Satanas. O dapat dinhi sa kalibutan magkinabuhi kita sa gugma. Kay si Kristo, iyang gisacrifice ang iyang kinabuhi alang kanato, alang sa iyang paghigugma sa tuwa. No? Nag-ingon dinhi Efeso 5 diya sa 2, kinahanglan magkinabuhi kamo diya sa gugma, ingon naghigugma kita ni Kristo ug iyang gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahimuot nga halad sinulog makapahimuot sa Dios. Di ba? Iyang gisacrifice ang iyang kinabuhi alang kanato, alang sa iyang paghigugma kanato. So dapat atoan ang suklian alang sa pagtuman sa iyang sugo, usab nga mao paghigugma dakong sugo man na siya. So angay na tong buhaton kana imong pasuko sa imong kaaway, dili na magdala sa imo alang sa pagbuhat ug maayo. Apan kana ang hinungdan para makahimo ka og sayop. No klaro man kay sa atong gibasa nga kung anaa may
ana kitay kasuko sa isa ka tawo or anay nasuko sa to, atong iampo dili na to balusan. Kay kung mubalos ka, dili na ka iya sa Dios, di ba? Kay ug mubalos ka makabuhat mga ugsala. So dili na ka iya sa Dios, dili na ka anak niya. O hinaot nga kining mensahe karon makahatag sa inyo o patulunan o dili lang ko tawan daghang salamat.